na. Manglaag ta sa Cebu, Bohol, mga higala. Kauban kining mga maestra o maestro nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang. Dinhi sa doktor ta. Tara. The shark. May doon ka shark. Doon, agi ang shark. Oy, tanawan niyo na. Babae nakita na kong bisong sa kuan. Bisong sa ano? Kuya, buhay naman eh. Gani. Asa bisong? Dara o. Bisong pala si Jay. Why lain na? Pinakang bisong, John. Dili ka ako na mga isda. Nadire. Chikoy, dili chikoy ah. Ay, oo, nara. Tama di ay. Pero hindi pa kayo sa daghan. Oo. Ay, mga shark. Oh, see? Here na. Here na here. Na-answer na nila ito. Na-answer. Welcome si John Pagpag. 5, 4, 3, 2, 1. Kani, oh, lami ka picture. Pangita. No? Highlight. This is it in the outside. Uy, oh, nice, oh. Oh, nice. Pero ang pagi mo. Ayun ang upaw. Vlogger. Yes, Sir Dennis. Wow. The shark. May doon ka shark. Narinig ka po. May isda. Ako ma. Dali na rin siya.
Doon, agi ang shark. Yan ang maagi ang shark. Hey, ma'am. Ay, turok. Video man eh naman. Gani. Shout out. Shout out sa taga Palili, labi na itong Richman nila, Sir Jesse Lamsi. Oh, it's ito. The Richman ng Kalili. Ay, ginawa ko, Lord. Baba. Ano, tinuod. Maga. Oy, do Carval. Ano yung klase ng isda? Kani oh. Eh, hala, duha sila. Hala, duha sila. Mo kita po daw ana. Nya may shark pag yun. Kuya, sis, kuya. Sisi. Hi. Say hi.
Violet, Violet. Dali, Violet. Isda nga ubi. Violet. Pagi. Magsi-sides pa ta. Yehe, dagan kayo salamat Lord. Humanagid kami uglaan diri sa Cebu Ocean Park. Yehe, hanggang sa sunod na itong video. Sabay ta, hindi lang sa Good Store ta. Sa pagkakaroon, bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.